Samuel 17. Niining higayuna, nagtigom ang kasundalohang Filistihhanon alang sa gubat. Didto sila magtigom sa Soko, nga sakop sa Juda, ug nagkampo sila tunga-tunga sa Soko ug sa Azeka, didto sa yuta sa Epes Damim. Sa laing bahin, gitigom usab ni Saul ang kasundaluhan sa Israel, ug didto sila magkampo sa walog sa Ela, ug nangandam sila sa pagpakig-away sa mga Filistihhanon. Ang mga Filistihhanon didto sa bukid, at bang kanila ug ang nag-ulang kanila mao ang walog. Unya, migula gikan sa kampo sa mga Filistihhanon ang usa ka maayong laki sa gubat. Siya mao si Gulayat nga taga-Gat, nga may gitas-on nga 3 ka metros. Nagkalo siya helmet nga bronze ug may panalipod siya sa iyang lawas, ug kini may gibug-aton nga 57 ka kilo nga bronze. Sa iyang bitiis may panalipod nga bronze ug usa ka bangkaw nga bronze usab nga iyang gikabiba. Ang lawas sa iyang bangkaw sa makadako sa likisan sa hablanan, ug ang uhas sa iyang bangkaw may gibug-aton nga 7 ka kilo nga puthaw, ug nag-una kaniya ang tigdala sa iyang taming. May barog siya at bang sa mga sundalo sa Israel, ug iyang gisinggitan sila. Nganong niaman mo dinhi? Gubat di ay ang inyong toyo? Ni ako, usa ka Filistihhanon, kamo mga sulugoon lang ni Saul. Pagpili kamo tawo aron makigsangka kanako. Kung sa among panagsangka mapatay niya ako, kami mahimong inyong sulugoon. Apan kun mapatay ko siya, kamo mahimong among sulugoon. Unya miingon si Gulayat, gihagit ko bisag kinsa kaninyong mga Israelita sa pag-ari diri, aron magsangka kami. Sa pagkadungog ni Saul o sa tanang mga Israelita niining hagit ni Gulayat, nangahadlok sila pag-ayo. Si David, anak ni Jesse nga taga Ephrata, nga didto magpuyo sa Bethlehem sa Juda. Si Jesse may 8 ka anak nga lalaki. Sa pagkahari ni Saul, si Jesse tigulang na kaayo. Ang 3 ka magulang nga anak ni Jesse mikuyog kang Saul sa panggubatan. Sila mao si Eliab ang kamanggulangan, si Abinadab ang sunod, ug dayon si Sama. Ang kamanghuran mao si David, ug samtang ang iyang mga magulang mikuyog kang Saul, si David mag-ulian sa Bethlehem aron pag-atiman sa mga karnero sa iyang amahan. Nagpadayon sa paghagit si Gulayat sulod sa 40 ka adlaw. Unya si Jesse mingon kang David nga iyang anak, kuha kining napulo ka ganta nga bugas ug napulo ka buok pan ug dad-adayoy ngadto sa imong mga isuon didto sa kampo. Dad-a usab kining napulo ka baritang keso ngadto sa pangulo ug susiha unsa nay kahimtang nila, ug pagdala usab nganhi bisag unsa gikan kanila. Karon si Saul, ang imong mga igsuon ug ang tanang kasundaluhan sa Israel, atoa didto sa walog sa Ela, nakigsangka sa mga Filistihhanon. Sayo sa buntag, gipabantayan ni David ang laing tao, ang mga karniro, ug giandam niya ang mga balon, ug milakaw siya sumala sa gisugo kaniya ni Jesse. Miabot siya sa gikampuhan sa mga Israelita sa diha nga ang kasundaluhan nagpainguna sa panggubatan ug nagsinggit sa gubat. Ang mga Israelita ug ang mga Filistihhanon pulos naandam sa kumbate.
Unya gibili ni David ang iyang dala sa tigbantay sa mga butang ug midagan siya ngadto sa kasundaluhan aron paghimamat sa iyang mga igsuon. Samtang nakigsulti siya kanila, ang kampyon sa mga Filistihanon nga si Goliath nga tagagat mibulag sa pundok sa mga sundalo o nanghagit na usab sa mga Israelita. O si David nakadungog kaniya. Sa pagkakita sa mga Israelita kang Goliath, nang hadlok silang tanan o nagpalayo kaniya, o miingon ang mga Israelita ngadto sa usag-usa. Nakita ba nimo kanang tawo nga nanghagit kanato? Ang makapatay kaniya gantihan sa hari, ug daghang salapi ug ipaasawa niya ang iyang anak, ug dili pagayod pabuhison ang panimalay sa iyang amahan. Ug miingon si David sa mga tawo nga tupad kaniya, unsa katoy iganti sa tawo nga makapatay niining Filistihanon ug makaluwas sa Israel gikan sa kaulawan? Kinsa ba kining dili mo tuog Dios nga Filistihanon nga nanghagit sa kasundaluhan sa Dios nga buhi? O gisultihan siya sa mga tawo mahitungod sa ganti nga ihatag ngadto sa tawo nga mao'y makapatay kang Goliath. Si Eliab ang kamagulangan niyang igsuon nakadungog kang David nga nakigsulti sa mga tawo ug nasuko pag-ayo si Eliab kang David ug miingon, nganong mianhi ka man? Kinsa may gibinlan mo sa mga karniro didto sa kamingawan? Nasayod ako sa imong pagkahambugiro ug sa kadaotan sa imong tinguha. Mianhi ka lamang aron pagtan-aw sa gubat. O si David miingon, unsa may daotan kong nabuhat? Igo lamang ako nga nangutana. Og mitalikod si David og nangutana na usab sa lain ug mao gihapon ang gitubag nila kaniya. Human makabati ang mga tao sa gisulti ni David, gitaho nila kini kang Saul o gipakuha ni Saul si David. Si Saul giingnan ni David, dili ka angay mabalaka kay kining imong sulugoon mao'y makisangka ni ining Filistihanon. O si David giingnan ni Saul, dili ka takos nga makig-away ni anang Filistihanon, kay bata ka pa samtang siya anad na sa gubat sukad pa sa iyang pagkabatan-on. Apan si David mitubag kang Saul, kining imong sulugoon magbalantay sa mga karnero sa iyang amahan, ug kung may leon o uso nga motukob sa usa ka nating karnero, guklon ko kini og bunalan o agawon ko ang karniro gikan sa iyang baba. Kung musumbalik kini kanako, gunitan ko kini sa bungot o patyon. Napatay sa imong sulugoon ang mga leon o mga uso o kining dili motuog Dios nga Filistihanon. Mahisama kanila kay iya manggihagit ang kasundaluhan sa Dios nga buhi. Og midugang si David, giluwas ako sa Ginoo gikan sa kuko ug baba sa mga leon ug sa mga uso, busa luwason usab ako niya gikan ni ining Filistihanon. Mingon si Saul kang David, lakaw ug panalipdan kaunta sa Ginoo. Unya si David gipasul-ob ni Saul sa iyang kaugalingong bisti sa gubat. Gipakalo siya helmet nga bronze o gisul-ubag bisti alang sa gubat. Gitaking ni David ang espada ni Saul, apan naglisod siya paglakang kay wala man siya maanad niini. Mingon si David kang Saul, dili maayo nga magsul-ob ako niini kay wala man ako maanad. Busa, gihukas ni David. Unya, gikuha niya ang iyang sungkod o nagpili siya 5 kabuok batong hamis didto sa suba o iya kining gisulod sa iyang puntil.
dala ang iyang lambuyon, miduol siya kang Gulayat. Mitagbo usab kang David si Gulayat o ang tigdala sa iyang kasangkapan sa gubat naguna kaniya. Sa pagkakita ni Gulayat kang David, nakaminos siya kang David kay batan-on pa man si David o pula-pulag aping o gwapo. Unya iyang giingnan si David, hiro ba ako nga imo lamang hadlokon og bunal? O gitunglo niya si David sa ngalan sa iyang mga Dios. Mingon siya, duol ka nako kay ipakaon ko sa mga langgam o sa mga mananap ang imong unod. Unya giingnan ni David si Gulayat, miduol ka kanako, dala ang imong espada o bangkaw, apan ako makigsangka kanimo sa ngalan sa Ginoo nga labing gamhanan, ang Diyos sa kasundaluhan sa Israel nga imong gipasipad-an. Niining adlawa itugyan ka kanako sa Ginoo o patyon ko ikaw o punggutan sa imong ulo. Ipakaon ko sa mga langgam o sa mga ihalas nga mga mananap ang mga patayng lawas sa kasundaluhan sa mga Filistihanon aron ang tibuok kalibutan masayod nga may Diyos sa Israel. Ug aron ang tanan nga nagkatigom karon dinhi masayod nga ang Ginoo magluwas dili pinaagi sa espada o sa bangkaw. Ang Ginoo mao'y makig-away ug itugyan kaniya sa among kamot. Unya si Gulayat midasdas kang David ug si David usab nagdagan nga misugat kaniya. Mikuot si David og bato sa iyang puntil ug gipahimutang niya kini sa iyang lambuyog ug gipunting niya ug naigo ang agtang ni Gulayat. Nalubong sa iyang agtang ang bato ug naluka pa siya. Busa pinaagi sa lambuyog, nabuntog ug napatay ni David si Gulayat. Si David walay dalang espada. Unya midagan si David ngadto kang Gulayat ug gilungguan niya siya sa ulo ginamit ang espada niini. Sa pagkakita sa mga Filistihanon nga patay na ang ilang sinaligan, nanagan sila. Ug ang kasundaluhan sa Israel o sa Juda naninggit o gikukod nila ang mga Filistihanon gikan sa Gat hangtod sa Ekron. Nagpasad ang samdan nga mga Filistihanon gikan sa dalan paingon sa Shaaraim hangtod sa Gat ug Ekron. Unya namalik ang mga Israelita ug ilang gikuha ang kabtangan sa mga Filistihanon nga gipamiyaan didto sa kampo. Unya gikuha ni David ang ulo ni Gulayat ug iya kining gidala sa Jerusalem. Apan gibutang niya ang kasangkapan ni Gulayat didto sa iyang tolda. Sa pagkakita ni Saul kang David nga nakig-away kang Gulayat, gipangutanan niya si Abner, ang pangulo sa kasundaluhan. Abner, kang kinsa mang anak kining batanuna? O si Abner miingon, kamahalan wala ako masayod. Unya misugo ang hari, pangutana kung kang kinsa kini siyang anak. Sa pag-abot ni David, gidala siya ni Abner ngadto kang Saul. Gibitbit ni David ang ulo ni Gulayat, ug si Saul miingon kaniya, kang kinsa ka mong anak? Si David mitubag, anak ako sa imong sulugoon nga si Jesse nga taga Bethlehem.